and Drama presents Handu Manan So Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mungkin sa kababay nga taga Danawan, Bindoy, Negros Oriental. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Sanyat. Salamat itaon kay nauli ka na anak, Sanyat. Mingaw na kaayo ko ni mo, ma. Ako sad, mingaw na kaayo ko ni mo anak. Asa man ako mga manghod, ma. Nakoy pa sa lubong nila. Ha? Mubalik ka sa Manila? Oo, ma. Makasyon rabi akong gay pananghid sa kong amo. Di na kumusugot ka mubalik ka pa og Manila, Sanyat. Ma. Bahalag masuko ka nako. Di na ko gusto nga mubalik ka pa. Mingaw kaayo nako, nga malayo ka nako. Ma. Basta dinhi ka lang sa ato. Ayaw na gyud pagbalik sa Manila. Ayaw nung nagsupak ni Tia Gaway. Ano lang pagbalik sa Manila? Gawjo, Marie. Di mo guna lalim sa ilang side good nga malayo nilang ilang anak. Bingaw ka na. Maong anihin na lang ka sa ato. Gaw. Kuyog ta karong gabi iya. Asa man ta? Mamayli ta. Ha? Baile? Napa di baile ron? Naagaw sanyat, uy. Probinsya bining atong dapit. Di ka na mawa ang baile. Akon sa syudad, kanang dunay disco, pero dinis ato, kuha naman, baile pa manggihapon. Nga to na? Eh, basig din mo sugot si mama, uy. Ako ko'y bahala. Musugot ignos diya. Basta, ako'y imong kauban. Gaw, tanawang mga matas mga lalaki. Naanin pa nun. Ay, naansa naman na sila, uy. Ilamahin kong bitutukan at maayo. Nga, nagwapabi ka. Puti ka. Lahi ba yung gigag Manila, gaw? Ah, gaw, aras ito sa nanganay. Mangita sa talikuran. Nahiro ko din yung daplin. Ay, pwede ka na kuya sayaw? Ha? Ronito, ikaw. Sanyat. Pwede ka na kuya sayaw? Na, dili na ba ako kamaong masayaw? Okay naman good. Tindog-tindog na tas tungagon. Ha? Sige na. Nindot na kayo music, oh. Sige na lang, uy. Girl, it's driving me insane. And I know I just need one more chance to... Mo din nga karoon pa kung makakita ni mo kay Gikan Manikas Manila. Oo. Oh, sa ito ingon ni mo? Igaga mo ni Chumare? Oo. Murag nindot na istoryahan, ha? Nga naman? Amigo mo gumi Chumare. Oo. Onya? Magpakuyog niya ko niya. Nagpabisita na ko ni mo sa inyo. Ha?
Naa si Ronito? Oo. Ako na lang gitultulan din sa inyo eh. Yang inyo man nga, magpatultul din sa inyo. Mag-unsa man ko na siya din eh. Unsam tao kagawi. Mamisita ko di mo. Dalaga, baya ka. Ikaw, ato ba nga sa ko? Salamat nga nakikatubang ka na ako, ha? Yep. Unsa ni mong tuyo nga ni anhi makasamo Ronito? Di na lang ko magpaligoy-ligoy pa. Yep. I love you. Bisan og bago lang nga nagkaila, pero nahibaw ko nga gugma na rin akong gibati ni mo. May chance ka kunyat. Makalitan man sa tanim mo, uy, Ronito. Hatagi lang sa ako gikayon sa pagkuna-una, ha? Hapit naman kada adlaw si Ronito dinis ato. Unsa man imo na nagkisugot? Wa pa ma, uy. Unsa man ganahan ka ng tawhana? Okay ra ba, ma? Buutan man siya. Kung mauna, unsa pa may imong gidugay-dugayan? Sugta na lang na. Tinood ka niyat? Imo rin kong gisugot. O, Ronito. Oyab na ta. Salamat kay ingat, ha? Ngawad ko ni mo pantusag dugay. Niyat, dugay-dugay naman yun nga nagkauyab. Magtipon lang ta. Ha? Lain na po na magtipon, uy. Dili dito magpakasal. Unya lang ta magpakasal kung may sakto na tang kwarta. O niya, asa man ta puyo. Ako rin mangita ko gatong kapuyan. Sige. Saan niya to? Saan niya? Ikaw, ha? Mao din imong kitalian, ha? Mao din nga gusto kita nga magtipon ta. Gusto naman ko nga makabato na taganak. Gusto na ko nga makakita sa itong liwak. Dong, maayo kini anak ha. Naku ibalitaan mo. Oh, saan mo na, day? Mabdos na ko. Tinuod? Oo, lagi. Kung mo ka na, may mo na di kong tatay ini. Dong tabang. Dong Ronito. Oh, day. Nausa ka? Dong sakit na kayo kong tiyan. Oh, mga anak na tingali ka, day. Dali, dali tayo sa ospital. Oh, day. No, sa mga nga naginuktok manggug ka diha.
Nagkunahon na lang ko sa to sitwasyon tong. Duha na magud ang atong anak o niya, ang imong pangita. Ang pagpanagat ra og pagpanguling. Niya, sa may hunaw na mo. Mularga lang ko sa Manila tong. Ha? Siya Manila, good. Naam ko dagang kaila dito sa Manila. Dali ako makasod og trabaho dito. Mubalik na lang ko dito. Unya, nga itong anak. Ikaw lang unay bahala sa itong mga anak. Sige lang, magpadara ko ninyo kwarta. Oh, sige, ikaw, good. Unya, ka na sa mga malarga. Oh, may noon kay nagkasod ay kagtrabaho di sa Manila, day. Nalipay sad bitaw ko dong nga makakita dayon kog trabaho. Aron makapadadayon ko ninyo kwarta diha. Amping na, day, ha? Ikaw sad dong amping diha. Ang mga bata in taon ha. Ayo pasagdi. Ay, dali aras panahon, uy. Happy naman ko magtuig din sa Manila. Pero sa buwan, manangid ko sa akong amo nga mo bakasyon ko sa amo. Kaya, gimingaw na sa kus mga bata. Uy, sigaw Arlene mo nanawag. Bilag ko ay, parang ako nagtawag na ako. Hello, Day, Arlene. Ay, salamat kay nakontak kita kaday sa niyat. Nga naman, Day, Day. Nag-isulti ni mo, Day, pero ayaw og saba hang ako nagsulti ni mo, ha? Nga naman, Day. Kuan, Day pa. Dili unta ko musulti ni mo ini, pero lain sa ka ayo kung dili ka makahibaw. Igagaw ba yata? Nga no lagi, Day. Si Ronito, Day pa, og si Jerlyn. Ako nakita nga ng holding hands. Unsa? Mauna, Day. Ug ako pag sila nakitaan nga tinabangay og laba dito sa tubod. Ha? Ang ako, Day pa, basi nagpinuang si Ronito ni mo. Dili sa tingali mahitabo nga magbinuang si Ronito na ako, Day, uy. Ay, ambot ang sad ka, ha? Basta ha, ayaw pagsapang ako nagpahibaw ni mo, ha? Ay, kabala ka, Day. Dili ti ka idamay ko na nagbinuang magani si Ronito na ako. Ay, kanihara ko kinontak ni Ronito. Pero dili gid siya matubag. Asa man ka nitong hana naglaag-laag. Oh, uy, si Day Salim maning nalawag. Hello, Day? Ay, salamat kay dili ka busy niyat. Nga naman, Day Salin. May tuyo ka na ako. Day, hunungin na ng pagpadaan mo kwarta ni Ronito, ha? Ha? Nga naman, Day. Ang imong kwarta nga gipada, gipamalit o giniktan, o kadlaw nang mauli. Ang mga bata gipasagdan lang. Unsa? Klaro kaayo, Day. Nga may gikabuangan ni siyang laing babay. Salamat, Day. Sige lang, Day. Manangit ko sa kong amo nga mupauli una diya sa ato. Kaya makigklaruhay ko ni Ronito. Oh, uy. Nakrit naman ko si mong pag-abot. Day. Oh, magpahibaw nga maabot ay kakarong lawa. Hain na to mga anak. Oh, Juan, ako nang gibilin nila ni Mama haron may makatiman. O garo makapatuyan kasi mong bisyo. Si Bisyo ba, Ay nalang paglimod na ako, Ronito. Naiba akong nabinuang ka na ako. Ang akong kwartang gipadani mo, perme, imong ipalit o giniktan. Huwag kadlawon kapag yun mauli. Oh, Kay di ay, tuwa ka na nagpundo silang Jerlyn. kasi nagsulti ni mo na. Dili na kinahanglan may baw ka. Karong tugan. Tinuod ba? Na may relasyon mo ni Jerlyn? Oh, Day. Kinuha ako. Sa iluwan ko, Day. Lain mong kayo nga, wako'y kauban. Wako'y kasulti-sulti kay tuwa makaslayo. Maong, buwan ko malikay nga nagkasinamot mi ni Jerlyn. Salvahis
karon dito. Nagipatay-patay na ko ako lawas ang trabaho dito sa Manila. Aron na ako'y kapanahan ninyo din eh. Huwag na kayo mapakas pagbinuang na ako. Pasayloan ako day. Huwag kayo mapasaylo madawat gikan ako ron ito. Magbuwag ta. Maluoy ka day. Bilit na magbuwag. Sorry ka na lang. Makikbuwag na ko di mo. Huwag kayo ayong pagkalalaki. Huwag siguroon ako. Nga kung mahigugmaman ko pag-usab, kanang lalaki nga dili parihas ni mo. Lalaki nga dili kasaligan. I know you're everything that I've been looking for. And I look into your... Sakit man, pero kinahanglan nga akong buwagan si Renito. Aron dili na mudak ko ang samad nga niya sa akong dukan. Tinhin na lang ko to, og dagang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.